Gipagula na sa Commission on Elections ang giamyendahang calendar of activities alang sa maabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections nga nakatakda karong Disyembre 1. Sa impormasyon nakuha sa GMA Super Radio Davao base sa gipagawa sa COMELEC, ang voters registration, reactivation ug pag-update sa mga datos sa botante ipaygayon sugod Agosto 1 hangtod Agosto 10. Ang filing sa Certificate of Candidacy sugod Oktubre 1 hangtod 7. Ang pagpangampanya ipaygayon sa Nobyembre 20 hangtod 29. Busa ginadili ang pagpangampanya sa Oktubre 1 hangtod Nobyembre 19. Ang election period ug implementation sa Ganban ipatuman sa Oktubre 27 hangtod Disyembre 31. Kainumdumang unang gischedule sa COMELEC ang BSKE voters registration sa bulan sa Hulyo. Apan gisuspende kini sa komisyon, human giratipikahan ang Bicameral Conference Committee report nga lugwayan ang termino sa mga barangay ug SK officials ngadto sa 3 hangtod 6 ka tuig ug ipostpone una ang eleksyon ngadto sa unang Lunes sa Nobyembre sunod tuig.